Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong buot makighinabi sa tag-iya sa usa ka pribadong establisyemento human makadawat og taho nga gitabunan niini ang outfall sa drainage sa Barangay Buaya. Siluan meron dina sa report. Kagahapon sa hapon, gisusi ni Mayor Junard Ahong uban ang taga-DPWH Cebu 6th Engineering District ang kasamtangang gitrabaho nga drainage project sa Zone 1, Barangay Buaya, Lapu-Lapu City. Subay kini sa reklamo sa usa ka residente sa dapit nga si Antonio Tito Jr. kansang balay lakip sa mga gisanapan og tubig dihang mibunok ang kusog nga uwan niadtong Lunes sa hapon. Matod sa DPWH niadtong Marso 15 gisugdan pagtrabaho ang maong proyekto aron masolusyonan ang mo-overflow nga tubig ngadto sa daan tungod kay wide drainage system ang dapit. Ang mga balay nga gisanapan sa tubig uwan niadtong Lunes sa hapon matod ni Chan nahimutang sa lupa nga dapit. Sa banabana ni Buaya Acting Barangay Captain Felix Casio, moabot sa 17 ka mga panimay sa Zone 1, Barangay Buaya ang nahimutang sa lupa nga dapit o gibahaan niadtong Lunes sa hapon. Daan ang ubos kaayo ang maong area sa mga panimalay. Ikaduha, wala sila septic sa ilang wastewater, sa ilang panglaba, pangkaligo o panghugas. No? So, muna, every day gina sila, thrice a day na sila nga mo pump sa ilang water ngadto sa karsada. Once ma-connected na ang atong drainage ngadto sa atong outfall, I'm pretty sure na masulbad na ang maong problema. Gisubay sa mayor ang tibuok stretch sa gitrabahong drainage project nga may sukod nga 180 linear meter sa wang bahin o 130 meter sa tuong habig. O gikatakda kining matapos karong Agosto 30. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y giluwatang pamahayag ang project engineer kabahin sa gihimo nilang inspeksyon sa dapit kagahapon uban sa mayor. Apan matud ni Chan, nakadawat siya og taho nga gitabunan sa tag-iya sa usa ka pribadong establisyemento ang outfall sa gitrabahong drainage project. Doon ay private establishment nga naagian apan gitabunan ang maong outfall. So mo nang atong i-check, no? I call up the attention of the owner of that business establishment. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.